samo adre wala ba tay magamit nga mga organic o kana lang naa sa palibot alternative nga posibilidad nga magkapugong siya nga dili gyud dali nga mukayana po dili madaling maluya ato ang kanang pasyente or ato ang pasyente kanang naa sa kasitumas ba. Dapat kasabot ta unsay trabaho sa virus sa ato ang kalibutan. Anong naa sila? Panuhay ba ni sila o amigo? Kabantay ka nga bisag wala tay sipon kugmoon. Okay. Tungod kay naa kay virus sa ilong. Kung ang Dios nagbutag kahoy sa kinabuhi o kahoy sa kamatayon, ang gihawasan na sa atong panahon sa akong pagsabot pagkaon na makadaot o pagkaon na dili makadaot. Mura pa nag Pilipinas ba una atakyon sa kalaban kana yung Department of Defense kanang rocket, tangke, sundalo, bahalag mabili ng magwapa. Doon na sila role sa ato ang lawas. Mutungha lamang ang bakterya kung dunay mga luya na selula. Musulod ang virus kay kwaon itong patay nga cells. Discovery na ni. Ang pangutana, daotan ba dahil ang bakterya o virus. Pero para sa ako, natural death, dili lang 80 or 90. Kaya nga nang mag-reward man sa doktor 300,000 kung di takabot 100. Dapat matabot yung 100. Natay capacity maabot og 100. Natay capacity maabot og 200, 300, bisan og 900. Ang unang tao si Adan ug si Adan namatay sa edad ng 930. Ingka grabe kay matay sa. 930. Tungod to ikaon yang kahoy nga bawal. Pero pa ni kaon na to kahoy nga bawal. Buhi pa to karon. So ano atong programa ang gipili ni Kap nga akong himuong programa diri kining itanong mo kay Uncle Drew. Itanong mo kay Uncle Drew. Ito ang pangutana. Una nga mopatungag pangutana ato ang host o sponsor si ila day pangalan mo. Hinaani ang pangutana Uncle Drew nga isip na ikatungdanan sa barangay, isip pamahan sa barangay, uban sa tanan nga mga barangay opisyal. Kining kabahin sa health, kining sa related sa COVID ba? COVID-19. Kami gud among barangay layo kayo sa ospital o sa mga establishmento sa kuan ba. So kung kapanglitan na niya may mga simpako na may mga sakop nga kanang wala mo tananganti nga mataptanta. So naay magkasintomas or kuan. Kung dili makaadto sa syudad niya, dili makaadto sa ospital, unya layo mangud kayo. Niya dili pud siya kanang menjikan kay karon ingon ni hugon-hugon nga nanay mo abot nga injection or kanang vaccine para sa COVID. Niya layo mo kaayo. So samo adre wala ba tay magamit nga mga organic o kana lang naa sa palibot alternative nga posibilidad nga magkapugong siya nga dili gyud dali nga mukayana po dili madaling maluya ato ang kanang pasyente or ato ang pasyente kanang naa sa kasitumas ba. Murag lisod na ito pag pupuntahan ni Kap. Joke. Bitaw, Kap, kabantay ka nga kining di ang taas o record sa COVID cases sa
syudad compare dari sa bukid. Bukid, oh. Na kay idea nga nung wala kay ko kaso sa COVID diri sa tuwa. Siguro basin hingaon man gud mi og mga tanon, presko, then amo ang area dili pod polluted pa kay nga lugar. Then fresh air man amo agud mahanggap. So usa pod siguro na niya hago amo apod nga source of livelihood or panginabuhian dire kanang mapasingot mo god kay umaman. So usa pod siguro na. Pwede. Dera, akong enlightenment answer ka. Mo nang daghang cases sa virus sa syudad kumpara sa bukid. Tungod kay sa syudad ra na kapasidad nga dali mo action kung na ay kaso sa COVID. So halimbawa ako giubo, gitrangkaso, gitakigan, uban pang simptoma nga symptom siya sa COVID. Ito nang utana ko ganan ni ma'am, ang dengue symptom ba unsay kalainan sa COVID symptom? Matigdan mo halos parehas ra. Nga naman kay ang dengue virus siya nga gikan sa lamok. Ang COVID virus niya. So dapat masabtan nato ning virus. Ang pinakatubag anay mo pangutana ka, dapat kasabot ta unsay trabaho sa virus sa ato ang kalibutan. Anong naa sila? Panuhay ba ni sila o amigo? So atong matigdan bantay sa kong video, ato ang immune system i-design siya nga mo dipinsa kung lawas. Atake sa virus, bacteria, or bisag na madaot nga selula mo repair sila. Abnormal kaya nilang i-neutralize. Kumbaga the body heal itself. Gidesign ta sa Dios nga dili magsakit o mamatay. Or naay capacity atong lawas para moayo, mo repair. Bantay ka. Tistingan adtog bagnutan di ba masamad ka? Ay tambali, sagli lang. Adtog pila ka di ba malaya ra kiya? Mayo ra. Pero pag mga dato, bagno si alcohol pa, tanglig martelit, tanganday penicillin. Ang uban inject pa og Tambalan dikso. Antibiotic para siguro. Unsa may kalainan anang diskarte sa dato o diskarte sa pobre? Parehas ra na ayo. Hingga 3 days day maayo ang way tambal. Nga samad. Pinaka basic ni siya samad. Ngano man kay ang virus man god sa sulod. Kumbaga kung complicated naman na pero pareha ra action ang lawas. Kung mo action siya ning samad, samot ang virus. Kabantay ka nga bisag wala tay sipon kugmohon. Mo gyud. Tungod kay naa kay virus sa ilong. Mo say kumbaga gwardiya ba. Sa gate pa na siya. Sa gate pa na siya. Muna secure nga mo sita ang magbinuang sulod. Atong ba mo ni lisod gwardiyahan kay ngano kita mismo mo itig pasulod. Muna bantayan na nato atong mga baba di tapat ta kag kaon. Katong kinundom ka sa discussion ako ni Kapitan Cairo. Nga doon na tayo gitawag og good foods ug bad foods. Kung ang Dios nagbutag kahoy sa kinabuhi ug kahoy sa kamatayon, ang gihawasan na sa atong panahon sa akong pagsabot pagkaon na makadaot o pagkaon na dili makadaot. So unsa man ning makadaot? Naka-idea ka? Kaon makadaot ay sobrang na siguro kaon. Sobrang kaon baboy, mahiblan. Pakita mo ng chart sa pakita mo sa video. Ay kini nga chart yun. Mao kini pinaka basic sa tanan. Ya, balikan ta ng virus niya. Para i-discuss na. Mo ni akong laptop. Lapad nga tatlo nun. Tatlo nga listahan sa utang ni. Mo ni ako ang gina-advocate. Dapat matabalutan. Gaya healthy diet. Dapat kabalutan sa good or bad na pagkaon. Kay mo ni say number 1 mo daw sa itong lawas bisag way virus. Kung naay virus itong lawas and then hingaon taan ni dapita. Ligwa na itong immune system. Kinsa may mo ayo sa lawas, ang immune system dili doktor. Kung ligo ng immune system mo nang dugay mo Kanang opera, di man ayo. Paniwas mo na kanang tumala kanang kining maggangrene imong tudlo. Sa batas doktor operahan. Ayuhon ba dahil putlon mo na?
Di ka rabay uli. O halimbawa kidney, mo daw ang usa. Waon. I-repair ba dai? Ang tangon man. Ang atay. O mo kupos imong atay tungod sa abusan sa lawas, sigarilyo inom sa ba? Ang kanang 25% ka nabilin sa imong atay, yung daot tong sobra, kwaon to di na iuli. So ang doktor dili na siya job doktor, baga meron na sila technician ba. Nya, kumusta man ang ginapainom sa doktor sa tuwa kanang painkiller o antibiotic? Dili po na siya tambal. Kung atong sabton. So para di mo malibog, dunay duha ka concept sa pamaagi sa pagpanambal nga gi-promote. Ang usa kining kang Dr. Pasteur, Louis Pasteur, which is mao na siya is root word sa pharmaceutical, bantay ka, pharma, di ka na sa root word nga Pasteur na. Nato karon na pay pangalan nga Pasteur nga company. Sila may nagpasikat anang pharma. Unsay produkto sa pharma? Kini drugs. Yeah. Say no to drugs man ko, akong kampanya. Ang sabot sa say no to drugs. Kumahin mo, di tamo tumarog droga. Unsa man ang droga, kana bang maglabad imong ulo? Yung dahil kakuan. Kalibanga ka, sa may tumaron. Malipong ka, unsa tumaron. Na kay sakit diri. Iya. Ang kaso. Planak na yun. Alaksan na yun. Sipon. Palit lang tusiran. Kining new ship. Kalitura. Palit tayo medikol. Ubo. Palit tayo og Robitussin. Kana ang ipangingon, puro na siya drugs. Now, nganong di mang gaingon mo kog no to drugs, pasagdahan ra ni. Ang pangutana, sakit ba din ni? Doktor nga termino, this is only a simptoma. Ilanan. Dili sa sakit. Nga kuno ang hinungdan sa sakit kining virus o bakterya. So kay virus o bakterya man kinahanglan siyang patyon. Mo nang inom hilo. Yung mga Hilo. Hilo man ni. Antibiotic, hilo. Nganong hilo? Unsa man ang word nga anti, kontra. Ang word nga bio, kinabuhi. Biology. Word sa biology, bio. Antibiotic kontra sa mga kinabuhi. Mupatay siya. So kining virus kinabuhi man na, live man na. Sukol mo na, i-invade bagay mong lawas. Kining human immunity virus. Yang target imuhang immune system. Pag ma-invade niya ang immune system, bagsak ang panggobyerno sa lawas. Mura pa nag-Pilipinas ba? Unang atake yung sa kalaban, kana yung Department of Defense. Karang rocket, tangke, sundalo, bahalag mabili ng magwapa. Basta kayo na, kay pagkahuman, pag mabungkag na, invade na mo, sakot na mo. Mo po ng human immunity virus. Mo na ikahlukan. Mo na ang gingon, anong sige, yaw-yaw COVID, yung HIV, ano man, tabunan sa isyo. Dili man dapat kahadlukan ng COVID. So, prutas lagi na hinalan. Akong point, nga dapat sabton sa nato ni, kay duha ka pamaagi ang pagpanambal karon. Advocacy ni Louis Pasteur, which is hinungdan ko no sa sakit kining virus o bacteria. Pero ang advocacy ni Dr. Anthony Bicham mo na ako ginapromote. Ang sa may discovery ni Dr. Bicham. Kay kung kagituan ni Dr. Louis Pasteur nga virus o bacteria mo hinungdan sa sakit, sa discovery ni Anthony Bicham, Dr. Anthony Bicham, ang virus o bacteria dunay roles. Dunay sila role sa ato ang lawas. Mutungha lamang ang bakterya kung dunay mga luya na selula. Cell. Unsa man ang cell? Sa basic na to nga fundamental, cell is the building blocks of life sa atong lawas. Atong lawas composed of almost 100 trillion cells. Gikan sa lapalapahan to sa limpolo. Approximately. So, nganong daghan kitag cells kay kining isa ka kuko siguro mga 100,000 cells na. Para masabtan na to ang cell mula ni blocks ba? Murag hollow block ba? Diba? Ang balay gihimo hollow blocks. Ang isa ka bumbong ay 100 hollow blocks. Mao ko ni kini mga blocks ani ang tawag na cell. Na ay cell sa kuko, na ay cell sa panit, na ay cell sa lahi po ng cell sa dugo o buhok. Composed ta nag cell.
Ang buot pasabot sa cell, gi-design sila sa Dios nga mo create siya og halimbawa selula sa koko. Isa ra nakabuok di na makita sa mata. Ang usa ka cell siguro mga kanang tuldok para ma-imagine mo gidako kanang isa ka tuldok siguro i-divide mo nag mga 100,000 mo na kadako ang cell. Nana siya kagamay di ay kini microscopic man ni. Peting gamay di makita sa mata. Nya unsay naa sa cell? Number 1 ang DNA. Asa ang DNA? Nasa sa microhondria. Unsa man ning tara? Unsa man ning microhondria? Naa diha ang DNA. Unsa man DNA? Naa diha nakalista kung unsay dapat buhaton ani nga cell. So halimbawa cell siya sa kuko. Naa diha ang lista nga mo ni kukuha atong buhaton ha. Mahimong kuko. Bantay ka may nagmandara na. Nay sariling utok nga ato selula. Kanang laway na to na mga sariling utok, bakterya ng mga lagpot. Kanang sipon. Mga white blood cells na nga nangamatay. Nagsacrifice sila para katong bakterya o virus matrap nila pagawas. Kabantay nga ng mga smoker nga magsigubo-ubo, magsplimahon. Tungod kay ilang lang tap-tapan nagdaghang bakterya, kadaghan sila mga luya nga selula. Siyempre manood ang bakterya. Tungod kay kwaon niya tong luya nga cells. Musulod ang virus kay kwaon niya tong patay nga cells. Discovery na ni Dr. Bicham. So kung ang trabaho sa bakterya patyo kauno niya tong luya nga selula o ang trabaho sa virus kauno niya tong patay nga selula, ang pangutana daotan balay ang bakterya o virus. Diba? Sabtani mo nga mubutho lang sila kung naay luya nga selula. Mubutho lang virus kung naay patay nga selula. Para dali masabtan mo lumigas. Nabay lamigas rin, wala, di ba? Pwede ba mulata yung lamigas rin? Pwede. Butangin din kasuka o kalamay. Di ba? Layo rin sa kauras, tapok yung lamigas, paano nito? Dautan ba lamigas? Dili. Disposal unit sila. Manungha na sila, aron hiposon ang ugaw. Mumho. Di ba? Ayaw, sige na tapuhin. Ano man, lamigason. Maupo ning virus o bakterya. Sa discovery ng Dr. Anthony Bicham, iyahang gistadihan nganong daghan magbakterya o virus atong lawas. Tungod na kay daghang patay nga selula. Ang tambal dapat mahibalaw ta nganong daghan namatay nga selula. Halimbawa, daghang namatay nga selula sa imong atay. Ay posible nga giubusaran nato tong atay. Diba? So muna si Dr. nga pag-istorya, kung makaligon ka o tanan nga portion sa parte sa lawas. Correct. So makapait kita sa kabantay ka, makapait kita sa COVID, dili ta naling mataptan. Mataptan ka pero maka-sustain. I do believe nga kitang taga-bukid immune na sa COVID. Muna number 1 answer nga nung wala kay kuan sa bukid kanang katong answer mo. Kuanto ato panaghap man di man ta scientist. O tamagig laboratory test. I do believe nga immune na ta sa COVID. Muna wa kayo kaso sa COVID. Number 2 nga reasons is tungod kay ang taga-bukid magsakit, magherbal-herbal ra, tuob-tuob ra, hilot-hilot ra. Nya, number 3, di ta moadtog ospital. Mahadlok ta matatdag COVID o wa po tay kagasto. Bantay ka? So, diri magsig mga matay, why naibalo COVID ba to wala? Halimbawa, si Lolo baling sa ansan, muwagin ang lolo sa tuhod. Gagaw sa lolo gyapon. Namatay siya sa edad nga 86. Wala pa'y COVID. Ang tawag ana natural death. Tiguang man ba? Tiguang na. Nisunod si Lolo Paping, yang soon. Namatay sa edad nga 96. Ang sa may conclusion, wala pa'y COVID. Natural death. Tungkol sa pagkatigulang. Pero, para sa ako, natural death, dili lang 80 or 90. Kaya nga nang mag-reward man sa doktor 300,000 kung di takabot 100. Kung dapat makabot yung 100. Natay capacity maabot og 100. Natay capacity maabot og 200, 300, bisan og 900. Ang unang tao si Adan ug Eva, si Adan namatay sa edad ng 930. Ano? Pero siya pa ang pinakaunang tao. Ingka grabe kayo matay sa.
Nena Tungod to ikaon yang kahoy nga bawal. Pero kung ni kaon na to kahoy nga bawal, buhi pa to karon. mo gyud, mo to siya. Wa siguro atong lolo sa tang lolo. Buhi pa niya way pagkatiguang. May kamatayon. Kaya atong lawas ka bantay ka, gi-design siya nga di mamatay. Atong una-una di umatay. Bisa pag unsa ni mo katiguang batanon niya po ni una-una. Nagkadugay kay nagkabatanon, nagaway buot. Ayo, nitiguang ba yung una-una ayo? Wala ba? Mo lang pingon. Ako lang panit. Tungod ni kay nakuwangan ta sa kay balog. Ikaon ni adan ng iba tong bawal Supak nga kay supak. katong kahuya makadaot. Makahilo ba? So mo nang pingon. Unsang kahuya ang makadaot? No, di siya makadaot ha. Gusto mo abot og 100 years? Undang nung sa inyong bisyo, kaon mo ani. Kini na sa green side. Unsa man sa green side? Ako lang istorya. Labas nga prutas, labas nga pagkaon, labas nga gulay, labas tanan, karne, itlog, labas dapat. Dioses labas gihapon, dili nang gi ka sa tang ha. Kanang tang di na labas, acidic na. Acidic na. Wala kay produkto diyon. Wa ko ina sa baligyan, wa ko baligyan. Kamuro kay maghimo ani. Fish kanang labas nga isda. Wala nang gipabuthan ha. Tapos tubig labas gihapon. Nambay tubig nga ilabas. Na, kanang nausoron, kanang refill. Oo, gino. Acidic na. Ano man, gitawag na. Tiglado. May nangabo ko siya. Kuan ganiya. May kag wa ko gikaog acidic. Kana number 1 acidic. May photo sa una. Tiglado naman tinuran siya no. Nganong mapugos na purify. Number 1 kung tanda nganong acidic ang purify. Giagi siya o process. Pila ka stages? 16 hindi nila. Ha? 16 na to. Gamay pa na, na iba 28. Oh, 28 na. O sa may inom nimo. Asa naman ang essential nutrients? Mga sakit dito sa salahan. Natural. Atong padilik ako sa tuwa, tambat ang kanang Inom na to yo acidic na. acidic na. Unsa man ang acidic, di na siya makaya sa lawas makadaot. Halimbawa, tuba, murag di pa ka madaot na. Okay, Iyo pa na suka. Oh, kaya loose pa. Ito ba kay gikan mo siya sa lubig. Kaman ang suka acidic. Okay, na-stop naman siya no. Pero Pangalan na siya. Pero ang tuba acidic gyapon, pero dili siya inana kataas ang content. Okay, wala man siya nagagikon og makina. Pero guys, discourage kung tuba kay ngano na siya tungog. Ang tungog synthetic, acidic gyapon. Kung wa puy tungog, pwede na pero kanang tamis pa. Kanang wala pa ihi o baknet. Wa pa. Di ba? Anong to? Wala pa ko ni og ganang sa tawo na ilaga. Dapat na siya katong Gikan ba sa punuan? na siya sa katong lata ba? Para ma-slide ang ilaga o bitin. Di siya kasaka dito. Ang kalaban mo po ito baknet. So, unsa man yung pagkasiguro nga limpyo ang tuba ngay mag-inom nga tamis o puti, ikaw mismo manuba. Okay. Ikaw. Kay wa itaw yung kasalingan. Kaya kanang tuba tinura nga baligya, wa kita kabalo na tinura. Ingon Basta ka kailan- gitabunan, wa ni maulan eh. Tinuod ka. Nga ilan mahalinan man lang. Nga kini, sariwa nga pagkaon. Wa pa ta mahuman niha, dili nagpasabot nga sariwa maayo. Dapat walay chemicals. Walay abono. Abono acidic, chemicals makadaot, toxic. So kung gipadako sa medisina sama sa kanon, bugas nga humay, wala pa na matanong gipadako ng medisina para dili lumigason, para ikaw no bakterya. Pag tanong nga okay pagtubo spray, hanto gina nga pwede na itanong. Human kuwaon sa itanong sa mga mananumay. Atuhon na pong spray kay basig kuanon og ulod og sapat dulon. Sige gina spray. Ang pangutana unsa imong ginakaon? Mais. Amara lang yung mais na gideres to no? Sakto, mais. Ha? Mais nga ikaw mismo nagkaon. Oh. Kay binta-binta ha man kay Sa bisa ka bunuhan pero wala man na spray gas to ano. Wala. Yan, ato tulik son. atong kun ani ha dili laingon nga makaptan kung depensa sa virus ha. Ang virus part ng personal life. Bitaw. Ang COVID sa una pa na. Karon lang discover. Murag ako ba? Buhi mo sa una pa. Wala, di pa lang ko sikat karon. Kung musikat ko, di ba? Pwede ka. Sige na ko nagadamo. Sige na ko nagadamo. Musikat na. Aw, managad yapon ka, pero dapat magtapok mo. Para way may ugos.
Inagpista, gitara ko diri. Gamay ra tong talent fee. Kami kumiti niya pa. Kay comedy, music clip. Sige niya. Kuan, muna lang to din. Kanang, usapay pa na po si mga kabayan sa health. So, mo na ako ang i-encourage ninyo, mananong mo og kaugalingong tanom, gusto gyud mo kulik mo masakit, maabot mo 100 years, atakyon mo sakit, kublan mo, anayon naglamoy panipas, kaya mo magkaroon ng panipas basta kay ligon ang immune system. Kanang termino nga palakasin ang immune system, ma-DOH ka man o ma-alternative medicine, pareha na sila pakusgan ang immune system. Immune system kaya po. Doktor, sige, resitag droga, sila, herbal naman lang gamit, anak. Kabalo man sila nga. Istadihan ba nila na? Doktor. Synthetic ba yung makadaot yun, ha? Oo, yeah. Yan, anong makadaot? Ang drugs. Ang drugs is a poisonous substance that kills. Sama na Magkakumita na magdabi siya. dapat barang sigarilyo. Dapat pareha sigarilyo, butangan sa pakete nga. Poisonous substance. Nga nang mapugos ta o drugs. Di na ito maig herbal. Ang di ito maig herbal. Giabusar lawas. Ya, na-immune na ka sa drugs. Pag ma-immune ka sa drugs, start ka 250 mg, maayo pa ka na. Sige magkatumar. Tibok kinabuhi. Ya, abot panahon, di nakadutlang 250. 500 na buka. Hangtod. Antibiotic. Ano siya may immune mo ka. Kung sa'y pinaka-worse, nasikag balik-balik ang doktor konsulta, pinaka-worse na is tangtangon yung atay. Kaya gidaot na sa droga yung atay. Kung sa may trabaho sa atay, there is a 500 functions ang atay, sobra 500. Usa sa mga function is to regulate the poison. I-regulate Siya kung lawas. Karon, kung sige kag inuman ng droga, poison man na, ang atay bunog kayo. Abot panahon nga imong atay mo bar down. Mo na ang side effect sa drugs atay. Bantay ka ang drugs wala siya nutrients. Basic sa science Ang kinahanglan sa lawas essential nutrients which is carbohydrates, vitamins, protein, fat, water and minerals. Wala drugs diya. Kining food pyramid sayop niyang milk o kini mga karton sayop na. Bad foods na siya. Ang milk dapat ipa-remove na. Ako mga senador, ipatangtang na ko ng gatas sa ang milk. Pero sa gatong gikan gyud tutoy sa gikan gyud sa. Pero ang mututoy ato bata man pod. Dito healthy sa ato. Reklamo ka. Reklamo ka sa mga asawa mo sa man tutoy mo may gatas para sa bata na baya na. Imo. Anong gatas kay? Ilogan mo na imong bata nga. Immunize mo na sa bata. Kumbaga ang bata wala pa gina say sakto nga huyang pa yang immune system. Ang magpakusog ana ang nanay. Mo nang dependent siya. Mo siguro na magbuntis ang inahan, iprenatal na siya no. Ijikan ba na siya di na? Kanang prenatal. Di wala. Ijikan din no. Mo siguro na gipalikon kay ni panganak ang maglamang ang injection makapalikon ba na gitawag mo ng injection ng immunize. Growth hormone immunize. Marabag, gusto ka ma-immune mong kamot nga di sakit sa nagwapo mo. Sige na magbunal. Gusto na mo imong kinumo nga kadugan di na mo sakit yung sumbag. Sige mo sumbag. Mo na immunize. Gusto ka nga di ka matakdan og COVID. Sige immunize ka og COVID. Unsa man ang immunize? Na pansakan ka COVID ba? Mo ta gingon ni Duterte niya nga kanang nagpuyo sa squatter ngano kuno walay na sakit. Adot lang ga. Kanang tawo na sa. Kay ingon siya nga kinagmunggikan sa si virus ang kinahanglan na. Pila pa nagka bulan hantod sa 14 immune sa virus. Nga naa sa kuan, di kuno masakit kayo. Immune sa virus. Panday kitong mga dato. Munoy dali kay masakit. Mga libyada. Sige niya. Kahit wala ni follow-up question. Basin og kay murag twin Mahanganya rin siya. Function ko na og 29 minutes. Kung na ko sulte bahin sa mga tao karon kanang abot ang mga 50 ang edad kapin ba ano magawas man ang mga kanang arthritis bitaw sakit ng mga kining mga kulmoy ni mantahan ba unsa may hinungdan na unsa may pamaagi atong pag-abusar sa lawas kana atong kini pag-abusar man mura sa gagansya bantay ka sa ibutang tala tinulo sa tubig mura siya dili makapuno sa grams
Terus kay jutay. Mao pa lang ay kadawat binas kirilyo nga. Di man lagi. Nag-alkansya ka o sumala pa sa research sa mga scientists, ang isa ka stick sa sigarilyo mabawas siya og 3 seconds sa imong kinabuhi. So imbes nga mabot kag 100, 99 na lang. Sayang kayo. Magkukuan. Pag-abusa sa lawas. Tubig, importante ha. Tubig, wala ko ma-discuss. I-short na nato. Gaya wala naman tayo oras. Muna yung pinag-importante yun. Tubig yun, tubig. Alam mo mo. Okay na, Tubig na natural na tubig, pero Dili mineral. mineral kanang kanang yung oh, mineral, pero wala nang sa botilya. Kanang ikan sa spring. Yan na gitawag mineral. Ako dito nagkulang si Luis ko di ay kay bawat mo tuig dito. Siya yung salt. Tinuod ba kay ganawa ana naka. Tubig ha. Atong lawas, gamay pa ta, mga 80% tubig. Sa average adult, 70 to 75% tubig. Tubig na may tubig. Ang pangutana unsa ka importante yung tubig? Importante pa sa bugas. Kaya atong lawas, way bugas. Tubig. Atong maluya dito no. Atong utok gipalutaw sa tubig. Atong dugo 82% tubig. Ya karon kay nag-budget kag tubig. Kay wa na kamo inom tubig kay kanang nawa na imong uhaw tungod kay inom kag beer. Tuba na Oh, lang. Tuba. Mo na ingon nimo asa man gikan sa kita. Sa imong gipangkaon sa una. Sukad batanon pa ta hantod na idaran ta sige tag alkansya o basura sa lawas. Maluya ba nang dagan lawas mo kining ato ang Laylay. mga mangunot tong panet Oo. sign na siya nga nangamatay atong selula. Cells namatay atong cells. Ano namatay atong cells? Atong giabusaran. Atong pagkaon. Mo na nga ako ang advocacy kini siya paminti. Diri ko paminti ani likay sa droga. Kini siya sa tambal ani. Kini ra. Resita na ko kani ra gyud. kana Okay. kanang pagkaon ng mga prutas. Ako magsakit ko. Katong panahon gikubid ko, ay dubilin gikubid ako. Tulog adlaw nga gitakigan. Nga mura ko mamatay. Kaon. Ang sakit, ako magong diskarte pag magsakit ko. Mukaon ko dili ordinaryong pagkaon, di ba? Bugas sa mata bulad, pa sa diha. Pag magsakit ko, di ko mukaon bugas. Puro prutas. Bahala mahurot ang kwarta. La prutas gikan buntag hantog hapon. Kaya nga na, may gana kaon. Oo, bitaw. Mabita lang dala kag doktor, Apply mo ikuan ka, injeksyonan ka. Nga naman, di makamukaon. Nya asa man pasulod ang sustansya. Inject. Muna ingon nga pagkaon pinaagi sa ugat, direkta na siya. Unsay nas dextrose, nutrients. Vitamins sa puro. Minerals usually ang nasa dextrose. Okay, pang model siya no. So, importante ni tambal ni siya. Mahal na, Actually. kaulap mga ba? Ang tambal na Biyabas. Uy na rin ni Ricardo. Uy di ra biyabas. sakto. May gasto ba yan? Sabayas. Kana siya sige ta ubo-ubo, sige ko ana na kay gibati-bati sa lawas. Tubig sa butong. Tubig. Tapos atong ipansa sa puntian, una-una adaan. Kana. Una-una adaan. Biyernes. Pataw. Ay nakatingal sakit ko panahon. Bili sa ka. Oh, dawit. Sala balance. Tapos ang pinakaresita sa tanan ha. Asar to pinakatanan gini siya. Masakit tubig. Mga gini siya. Gini ang gitawag optimum health. Gini. Tambis. How to achieve optimum health kini. Kado. Proper nutrition, mental balance, saktong tulog, o Exercise. exercise. Sikap, walang exercise, kining imong tanong, kulang po. Pero Pero, may problema kay sakto ang pagkaon. Ang problema, mura o... si Sens kay tinuod ni ko kaya. Ang problema, murag kasagaran kaon, murag diri dapita. Bugyon. Kaya kini manggod, Kung prutas ka dili kay mo tiyan gino. Nganong dako atong tiyan? Ang pinakadakong basurahan sa itong lawas, mao atong tiyan. Okay. Di ba natay? Tinangay mo to. Di ba natay small intestine ug large intestine. Oo. Unsa may trabaho ana tig tunaw o Pagkaon. pagkaon, pero naa diha pod ang basura. Naa. Mo na to ginakalibang kada adlaw. Mo na nga kung minus sa imong libang ay dapat mga at least once or twice a day makalibang ta. Kay dili normal atong libang, dili normal ang disposal unit. Muro na butang basurahan diri. Ito.
tulo ka adlaw wala nang hipusa, mga lisbo na pwedeng magsakit ang nasa kwarto. Nya karon ang basuran sa mong tiyan ug naa. Nya wa hipusa. Kinsa may magsakit? Number 1 ikaw. Ikaw ra So dapat yung sa kaadlaw magka-dispose ka. Oh, dispose. At least once or twice. Ade. kaduha ka usa ko okay ra. Mura pag-CR na di mo na bubuan. Baho mo Baho. Okay pa na siya pag ako maana sa abot mo sa ilong. Okay? Sige. Okay. Napa? Ako ang Ikaw, gawin ko ikaw si Julio. Ang tanan na lang ko oy. Tanong na Kanang kuan ba kanang patakihon. Ano nga kanang pikas na o right or kuan nga dili man siya nga Dungan. na, o di man dungan ang usa makalihok ang usa dili. Ano man na? blood? Oh. High blood Ang basic sa high blood para dali sabtan kini itong ugat sama ning tubo sa tubig. Di ba? Uso mo ring kanang tubo na plastic. Oh, gagmay. So ay buhaton nimo unsa may ilhan sa tubig nga walay problema ang gripo. Susugat ang agas. Oh. Pero pag so may sabot na. Nay bara. Unsa may buhaton nimo kun nay bara? Subay dito. Puk puk puk. Bay subay. Nya wala putlan mo pa. Buka asin sa po. Oh. Para nga mubalik nga di mabara. Mo nang high blood. So, hitabo na. So ang Ni bara ang ugat. Ni bara ang ugat. Pag ni bara, pagbara kini. Clear ko na isa ka ugat yan, pagkalihok ko baka. Naay ugat ka gagmay. Kini ang dagko ra to nakita. May pino ba ya? Nabi mo rag micro nga ugat. So, Pag mas maputla na diha, unsa man ning ugat? Wala ni siya wiring sa robot. Nga pag maputla di na gina siya. Mana na nga. Basta de ko dahil si kana mo gumitano diri ta kibata pa kay siya pusba. Hitabo si Lubasi nagkaalsa to siya bukat kay dagbay dahay. wala man kay nang man sa sa anang adawa, anang hapon-hapon. Na stroke to siya naputla ugat. O ang tudron wala pa ang gihapon. Ikaw pa ikaw wala magagawas tawo ngani. Doktor. So, Gregor to. Nya ano dili iyang pikas makalihok, ang dili kay di man. Wa ang putli. Pikas. Kini na part. Nya ingon kuan nila nga kun kuan kuno mas maayo ang diri kay kun ang wala kuno delikado. Kun ang wala pa mo ay na di malihok. Kinaahan. Kay na kuno ang heart na to. Ay, kontrolado mo na sa hatan na. Ugat. Tana, subayan ng ugat mo, di ba? Sungko na sa hatan. Mabita mo paspas ang pitik si mong heart, kung na hindi bara mo ugat. Bisag asa mo bara dia, dire o dire, mo paspas na. Okay. Siyempre, sa pungir mo ng kuan, kanang gripo, na ay dito'y pump dito. Di ba? Bitaw, bisan Maanak sa kay. Inura na ako kay magkakwanta ng experience ng tubo. Kung normal siya nga agas, sige ra siya. Kung di mo pigon, gusto mo rin mo serious niya, no? Ang trabaho sa heart, pumper siya, recycle siya sa dugo. So, Para yung dito- dugo, di magpundo. So ang mostly din nga hinungdan anang ano na siya takihon or kuan. Naa siya na Nabara ang ugat. Nabara ang ugat. Pagkabugto, pagkabugto, siyempre, og dire bugto pa, anak juga, og dire pigan, anak juga, mga anak, So dito po og ato. dire. Naa to siya before to siya ni atake, before to siya ni tapo. Naa na to siya pangbati. No? Kay Muna yung mga mo, nagkakan siya sa sakit. Ako sa lugar kayo magkanon. Niya, hindi bara. Siyempre, asam lagi ka ng bara. So, yung pagkaon. Mga basura ng antigom. Usually, kasagaran ana nga hinungdan is excess nga calcium or excess nga parat, nga himarat. Or basta. Pero mo sa kagbugat dili na din na siya hinungdan nga kuha. Di man, ang alsag bugat, gawas lang na bigla ka, putol. To ana ora dayo. Pagi mo pamaol gani. Nabikil to kay na-stroke siya. Kumbaga, ibara yung ugat. Pagbara, naputol. Ang ugat. Kay di naman kadaloy ang dugo. Ang pangutana nga nung nainibara, asagi ka ng bara. Mo dito ni ng doktor dai nga mag-ampo na tanga wala na bugto nga ugat. So mo di no tawo. Bugto na. Pero, daghan may ugat na gagko na gagmay. Kung gagmay ra, mo nang temporary paralyzed. Mo nang mura na siya mild na. Mild stroke. Yan na. Parihan ng lingling kay. Maayor man na siya. Pero nagpa-doktor siya. Dito siya maayo sa doktor. Diskarte mo ng doktor. Ang high blood body, trabaho na maayo, mato sa doktor.
Sige juga tumatamba na. Pero diri siya sa kuan alternative medicine. Dili siya mo tumar dapat to. Droga. Oh, sa akong giingon, bisa mo sasakitan. Wala dili maayo sa itong lawas. Kanang drugs man god, kamata naman on siya. Kamata na siya. Maniplihok na ang iyang katong Dapat sige pag ano mga prutas. ikuan na siya titi physical therapy. Oh, Sa massage. akin, sige ka og prutas nga lami, o kining tubig niya dapat Murot sa ano. daghan kung lisod siya kay Kasi dili ka hinginom sa tubig. kato siya. Gusto mo to minom tubig po nung tato siya. kasi acidic. Kuan, Acidic, gusto gusto. kag Acidic yun. gusto kulang siya mineral dili kay daludugay siya maulihan. Gusto siya mura siya gi doktor. Pwede siya konsulta ni Dr. Paragas, ako ang mentor. Ang resita ni Dr. Paragas, prutas, gulay, herbal o tubig nga naay mineral. Kung imong tubig way mineral, na sila mineral baligya. Mineral ha dili Ano mineral yun nga. concentrated mineral drops CMD. Ano yung products, ano yung product na. Kaya kung Tama ko tambal na ginarekomenda na kung ako. antibiotic tirahan mo tanaw jud ko mura mo ka mo dependent ka na no. Mura magsalig na lang ka ba. May lang nakakaroon pa pero pag to. Pare ana ninong ningling day kap. Nga naam gina siya maintenance nya ano mga nahitabo man to nga giatake siya nga Siya. naman siya maintenance di na immune na siguro to Oo. kuan ato. Siguro no. Kay giatake man siya nga naman siya maintenance unta. Kay ang sakit dili dapat ma-maintain. Kung tambal mo. Wala kailangan. Sa doktor ipa-maintain ka. Ito Oo, nga, maintenance. kumbaga na sila kalit, aga na sila elementary nga anak, 5 ka po. Mo college na ilang mga anak, makabahatag sila tuition. Yung ano, naman sila maintain nga income. Okay. Kay, nabawa, nag-maintain ka o high blood, maintain pag tambal sa ako. Diri ka sa ko si balik-balik, doktor ko. Kaya maintain ako ng parta. Ang sakit, dili dapat i-maintain. Dapat Okay. ayoko na siya. Yuhon. Kung i-maintain man natin mo. Okay. Kung hindi siya, mura na mo gibata-bata. Hindi na mawala. Hindi na mawala. Mabitay yung doktor, maintenance. Minom ka anak, sige, hindi, mawa ng sakit. Ito ako mag-example. Hindi, mawa ng sakit. Bantay ka. Maintenance man. Bisa pag maayo ka, maintenance gihapon, kaya pasig mo balik. Ikaw ano na maintenance ulitas no? Dili dapat i-maintain ang high blood. O bisa kung saan sakit. Dili dapat i-maintain. Atong i-maintain, atong good health. Ita. Wala atong i-maintain. Okay. Padayo na. So kana day pagtumbar atong tambal, para na sa mawala ang murag ipamain mo. Ben, pero wala gid yung maayo. Wala ka maayo. Ang gaayo yun, imong lawas. Kabuha ganito. Sa gyud ro, wala turo gyud. Ang concept, the body heal itself. Muayo siyang kagalingon. Kinahanglan magtambal. Kana Maayo ay man. blingon sa baba. Para siya maayo, suportahan natin mong nutrients. Mao itong basic na to. Essential nutrients. Asa mo ko? Vitamins, kadiri, kuwan. Dito sa organic o fresh nga mga products. Apil na ng herbs. Nga nung daghang nutrients ng herbs. Kay katong excess sa bunga, masangit sa gamot, masangit sa punuan, masangit sa dahon, mo itong herbs. Di ba? Lagaon mo to. Imno mo ko duga. Uwi na ba na o kanang tangan? Bisa kung sa, ang herbs gani, bisa kung sa tambal. Kasagaran sa herbs, dahon, punuan, o ugat. Gamot ba? Nganong makaayo, daghan sa mineral. Nganong daghan mineral, nasangit ito ang mineral, usa nakabot sa bunga. Mawagi po ka ng punga mo. Okay. Asa mo na yung mga sangit? Diba? Kumantay ka? Ya, kung saan mo mainom, herbal ang tao, kaya na magsakit. Na kinahanglan Dapat tayo ginsita ginom nila no. na kinahanglan tag minerals everyday. Okay. Manang maintain ang ingon, maintain our health. Kung healthy ta. Kung di ta healthy, ayaw nag-maintain. Ang itaagi nagpaagi nga kung mahimo mawa na para kaabot tag 100, 200. Dapat na nila ikaw, usabot ka kaglaw, kung jogging ka para mawa. Ano ka sa kubig mo na yan? Ayaw lang ang motor. Gamay na kung tiyan siya? Ano boss? Kaya na sa inyo ba? Ba, jagis balik. Dyan, sorry. Sige, direkta ko to. Overtime na kita. Ang iyong si Kapitan sa sige, pagkiyat. Salamat kayo, Ginoo, Papa Jesus, mumiri nga imo kaming gitagaan o intsaktong pangunahuna unya natubag natagaan kami o kanang
gamay kahayag sa mga pangutana nga dili kayo matutag pinaagi ni Uncle Dro. So salamat kayo sa imong giya. Sabot siya ining mga kaya aron ko makahatag og tampo sa mga pangutana nga dili ta mo matubag. Kini among pasalamatan pinaagi kanimo sa imong ngalan, Papa Jesus. Amen. Bata matanda, may ipiniwala. Halina pakinggan, kantang nagwawala. Ito na si Tambayan. Bagong Uncle Dro, ang kanyang pangalan. What's up mananap, wag mo ko hinanap. Amigos, amigas, o mga hulmigas. Please to be happy lang. Yo mga kamatas, iat lang ihapon, bisag virus ni kanap.